Mana sis? Ko ano yung buhok sis? Nice na kong buhok. Oh, ako nagisudlay. Ay, salamat sis. Oh, nidota sa panahon sis. Oh, sa? Ano naman ka? Sis, nagbarog sis. Giyana ko. Asa na sakit? Asa sakit ha? Sakit ako. Ikaw magapit ni magandang sakit. Sama sa niya itong likuta kong bugan. Katugog. Nalarot na niya kong bugan. Sakit. Sakit kong ha? Dari? Sama ni ato na nang ilisan niya sa log. Kanang sa log yun. Pagbarog na ko. Nang samot. Kasakit kong bugan. Ako sama ba? Ilis yung kwarta. Ipatiles na ni. Ay, ipatiles ni mo? Sakit ko lang. Uy. Galisod man kita sa sudan. Ginamos o buwad ratuan niya. Ipatiles. Asa ka kwarta? Ipatiles. Amang tang. Uy, bayad. Hala. Sama ni. Ipahilo ka ni. Kaila? Ako kaila, kabantay katong taga-ubos, katong sa una pa nga. Kuan ba? Manghihilot katong igsuon dito ni Apolon. Igsuon ni Apolon? Oo, katong igsuon ni Apolon. Basig bataka lang sa itong panghilot. Bansay to kay Dagan nagsuki na ito. oh, dakan kay tusog. Bag-itan to sa una sis. Asa man? Ako tungkol apon? Sis. Asa mo tong tawahan na po pangitaon? Uy, nakalimot yung ko ay asa to siya gapuyo. Uy, may lang ito magkakita kong tawang. Baka pangutana ko kisa to igsuon ni Apollo nga manambal. Kita ni ana uy, suon ba na piang ba? Sus. Ani bre. Kasi kugma day manguno day ni kadupa ba. Napuno pa to akong balay na mo. Dali mo patay asawa eh. Manggungis ta ani. Sa kuan pa. Baho na kitang tabako. Ay, arang-arang na yung nagkaguna. Mangutana daw ko niya, Bi. Kung nakaila ba to siya atong manghihilot ba? Totoo, Bi. Nong! May buntag diha, Nong! Uy! Amor! Oh, may bontag diha. Pwede mangutana, Nong? Oo, utsa man na. Nakaila katong banggitan nga. Manghihilot ka to, igso ni Apolon? Ako nga banggitam hilot. Oo. Nakaila ka, Nong? Ako may manghihilot sa amo ah. Ikaw na ito? Oh, Nga, igso mo, Apolon! ay Apolon. Hikso na sa tuon mo na. Pariha mignaw. Murag gwapo-gwapo pa man kong Apolon. Ay! Isa may magbahilot. Akong ate kay napiang lagi. Ako napiang. Ay, sayon na day. Aga problema. Sakit-sakit pura akong hawak day. Lagi rin eh. Asa mainyo ha? Naka na bayag. Aga nang ipayag ka na. Dali. Hinahinay lang ta. Kay sus, guwang naman kaya di ay. Oo. Kanya na sa gunong. Usap na yung magidala. Hindi mo ni herbal. Di na lang ka magpalit. Misti magpalit-palit sa tindahan o itong mga usapan ng mga produce diha. Nakailan mo ko ng dahunan no. Tapan man ni sa buni. Buni ako. Basi gibuni po ang ilubot mo din haplasan. Di na para sa buni. Round po ni para po ni sa mga sakit-sakit ya ba. Parin mo ba kayo? Adi, pwede mo kuhan. Atong tambalan imong ate. Dito gay bas kong sis. Gisugo ko to ba? Asam sa ito kulay atong ilang Apolon to yung gimot. Sakit kini kong kahawakan ay. Ay. Wag ka nang padunga diri eh. Kadam nagdahon no sun ni gida. Oy. Sige basig ka na bisig mo na yung giyon nga maayo kay manghilot. Pagkasakit naman gid sa kuan, kahawakan pa. Doon na ta. Dai mong ate solod. Naa. Adara na. Dali. Gagaling lingkod. Sulod ano? Sulod mo. Dali tina. Nanasabi. Dai, may buntag. Oh, may buntag nong. Nanasabi nga yan. Dili siya igso ni Apollo. Buni inyo hang payag. Giliki-liki. Ano na no? Pwede ni matay kwarta no. Kusang kubayon sa kung kuan. Murag na subay na ko day. Sakit-sakit sa lubot. Sa lubot. O naasa. Lubot mo sa lubot. Asa din sakit hawak o sa bukton. Sa tana. Murag apil mang lubot. Sama niyo kuha sa pataka man. Nung wala gini siya sakit ig lubot. Wala sakit sa lubot. Wala siya gilubot. Kasi kuan na sayo siguro ang kongkon ba pagsubay ba. Rung ano kaya nabali akong life boy. Uchi nabali nimo? Life boy. Nabali ang sipon. Life boy niya nabali. Tarong kaya akong life boy mabali. Nabali ang lomboy. Babali din ang lomboy. Akong handungog ba? Ang handungog na ko minyo. Anang di na kay kaklaro. Pahiga na kayo mo.
batasan ko da. Kasi am naglawas po ni imong ate. O nagbara nong. Ikaw nga bara. Gitulon ako. Uy, guday, kung gusto gani mo maayo, pagsalig mo sa No, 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 no.